Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa utso sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 11, bersikulo 15 ngadto sa 26. Apan pipila kanila miingon, si Belzebul nga pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniyag gahum sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot nga mubitik kang Jesus, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahinbahin ug magunay pag-away, dili mo lungtad og dugay ug ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa, kung diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga magunay og away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Belzebul og gahom paghimo ni ini. Kun giingon nako ni ini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahum sa Dios og nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios dinhi kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga musulong og mubuntog sa maong tawo, ang labing kusgan mo ilog sa tanang hinagiban nga gisaligan ni adtong tawhana og bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako, ug ang dili mo tabang kanako sa pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamalah ug mangitag iyang kapahulayan. Kun dili siya makakitag dapit mo, ingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya og makakaplag sa balay nga nahinlo na og maayo ng pagkapahimutang ang kasangkapan ni ini. Unya, mugula siya og magdalag laing pito ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya og manulod sila og mupuyo didto. Busa, sa katapusan, ang kahimtang niadtong tawhana mahimong labi pang daotan kaysa sinugdan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.